hawas ko yo. Ganda ko mo sa kuan. Ang marka ni saya ni atubangan yo. Ato na siyang pabuton og 1 minute and 5 seconds. Taray. Mukuha na siya mo transfer ng ihang color na. Okay, tanawan ninyo guys, tanawan ninyo. Oh. Kainit. Kabirinit. Okay. Hi guys! For videos today guys, magkating-kating ta para jersey guys. Ya pwede kay mag-order dire kay very affordable ra na amoy makalis ra mo dire, kapita. Okay guys, gunting guys. Ito sila. Sa panantala na. Pinayo ng ubos ano. Pinayo. Na? Ipakita ang design. Hello guys. Ano design? Okay. Best seller ni karon guys. Kanina design. Diba? Nice kay guys. Order mo diri guys kay makalis mo diri napita. Kani din eh pagka guys. Nanahira na. Bye-bye. Bye! Thank you for watching. Kita-kita tayo sa sunod video guys. Update lang ko niya. Nakaw man na. Bye!